Hello guys, na ako karon dire sa Tausovan Falls. Kaning Tausovan usa ka sikat nga lugar kung asa ginadayo sa tibuok Mindanao, ilado ni siya. Ako lang ipahibalo sa inyo ang kaning kahulugan sa term nga Tausovan. Tausovan, a manubo term nga buot pasabot falls. Kini nga pangalan gikan sa ubo manubo kay siyempre kaning lugar sa Barangay Bungulanon nagsakop sa Magpet o sa Kinika Manubo Dominated. Sa gusto mag-adto dire, siyempre, kung gikan ka sa Kidapawan, pag-abot ni mo sa Barangay Hinatilan, pa left side ka, then pag-abot sa Bungulanon Elementary School, pa right side na po ka, humaniana, dili lang ka idugay, mga 5 minutes gikan sa imong pagbiyahe, kung nakamotor ka nakasakyanan, maabot na nimo ang Tausovan Falls. Dili ka mabalaka kay fully cemented yun ang highway hangtod sa pag-abot nimo diri sa falls. Very refreshing guys. Kung kinsay gusto mag-relax, pwede mo mag-add to diri. Daghang salamat. Bye-bye.